Welcome to the program Talk to Papa after Put and Friends. And of course, mga kabarangay, we are still your friends. My name is Papa Joe. And my name is Papa Joe. And our other friend is... Daw mo na ito papatay ka rin kadlawa. Papa Danny, yung yung intern. Si Intern the Dragon. Kasi nga ito intern. Yan. Okay, sige may buntag yung tanan mga kabarangay. Welcome. And live ta karon mga kabarangay sa Barangay RT Cebu. Papa Joe Cebu, Papa Joe. Papa Joe ng Papa Joe. Ayan. Andas nila ni Papa Joe. Adjust mo ko sa among Facebook Live. Yan. O sa mahiwagang Facebook ni Papa Litoy. Yan, ito yung batok tayo RT Jacks. Live po tayo. Okay, 2323749 mga kabarangay. Pwede po 345-1473. Yan. Anyways, mga kabarangay, hello sa mga naminaw na to. So, ba na to na napaskadalanan karon pa ng uli. Grabe ang traffic kagabi mga kabarangay, no? Papa Joe, napa-epekto ka rin buntag. Traffic yapon. Yes. Anyways, mga kabarangay, subok isa na may pipaw, no? Hinaot lang ka ng mga nabang sa dog rescue karon ka na sulugan test may dry huwa na dapit, no? Oo, naadi ako mga tiya niya. Appeal sa diha si Papa Roy. Nasa dilaha de diha. Oo niya. Anyways, hinaot nga masumpo din sa mga kabombiruha, mga Kabombiruhan, Papa Joe. fireman. Yeah. Ayan, okay. Bradley. Okay. Anyways, mga kabarangay, precaution, no, sa atong mga kaigso na nga naminaw karon. Init karong panahon na. Mana ang Marso, Abril na. Okay, so you cannot just say Fire Prevention Month. Sa March na, bilong, no? Pero tungkol sa kainiton, El Nino, yan. So, ingat yun mga kabarangay. Anything mabantayan ninyong doon na ka spark barong nga kuryentes nyo, turn off dayon ang inyong mga circuit breaker, inyong mga plangka o sa panadiya mga kabarangay, no? Ingat lang yun, especially sa mga wirings ninyo. Sabi na ka ng mga kaigso na ito ka ng mga kabit-kabit lang mga no? Ingat mo, ha? Nagitawag lang octopus wiring, Papa Joe. Di ka na pwede. Octopus. Parang nga nagtawag na siya octopus, walong na kabuo. Yan naman na, Papa Joe. Kaya daghan man ang mag-connect niya good. Nagitawag octopus wiring. Mao ba sa ka mag-connect octopus? Kabit, oo. Tanaw ko nimo nga sa nimo octopus guy. Ano naman, Papa Joe, dagang kabit. Hello! Ako po'y nagpaparamdam na ngayon dahil mayroong isang request na tatawag daw ako sa Talk to Papa. Ito po ang inyong pambansang presidente ng Pilipinas, Jigong. Inay mo radyo Sigong. Kumusta ang imong bakasyon? Napaka-enhancement ang aking vacation. Enhancement, no? Yeah, wala. Lao mga adjective. Okay. Sige niya. So may pangutana na ito, Sigong? Papa Joe, na ay mga trumpa karon Papa Joe nga kanabang direct ra bitaw siya wire Papa Joe, dili bitaw katong clip ang style. Trumpa nga. Katubang kuan na siya ba murabag ka na bang pantom ra siya isaksak ba gikan sa trumpa padung sa mixer. Onya, kuha na siya active. Active. Active na siya nga speaker gyapon. PA. PA na gyapon siya. Yan. PA? PA gyapon na siya. Ako na. PA, kada ba nga mubuk short ba? Wow, nice ni PA. Ang yahang quality mo ora gyapon. Depende sa imo ang pag-adjustment ang imong input pa doon dito kung gusto. Okay. Modulation niya yan. Depende. Kay ang nagaran sa mga trupa kay kung ano nimo na murag gyapon kaling habang tingo ba na gyapon ka quality gyapon siya ba. Gyapon niya na. Depende sa adjustment nimo. Mo ba? Ano pinakaganda? Yeah. Ana. Let me in, let me out. Ang kuan Papa Joe ng panaang kanang sagaran sa ang di ba mo connect og kana bang sa woofer niya katong sa monitor speaker. Pila magyud usually ka
speaker monitor papadyo ang masuso sa kasabooper kay naamay mga sabooper nga Depende na pero maski pag duha ka book speaker or subwoofer nga speaker mo ibutang sa box, doon na division. Dili na siya usang gisagol kay mausab niya putingog ka na magsinikaray mga vibration na. ay mo de. Dili na delikado nga magkuan papadyo magka-trigger sa kuan. Trigger, tulo na ka buhok. Magka-tugger dai kay duha ra man sila ka. Yan, no. Tagdan ko nimo. Yan, okay na siya. Nabanhaw ka kapil. Yes, oo. Ano mo siya, happy Easter din ninyo. Yan. Okay. Nindot kay nibalik ka sa niya. Wish till 11 kay at ilang araw na lang papasok na ang halalan papadyo. Bahalam na ito po ay no approved therapeutic team. Maraming salamat. Okay, nagkasalamat siguro. Yan po mga igang. Hello, ni AB Alconera Camillo, watching us right now. They're in California. Okay, how are you people of... California. Yan, in California. So dito ka nag-vacation pa ba, Joe? No. Ano? Talking about vacation, papalito. Hindi maganda bakasyon, papalito eh. Dito lang gusto Palawan God. Express. Naguliktar sa Hi, Daddy Vivian Pisquera day. Yan, hello, yan. O ni bro, Roy Inot Alivio. Talking about trompa ka kanina, no? Trompa. Sa biyahe sa norte, kay ni biyahe sa norte kagahapon papalito, buntag. Dayon pa ba, Joe? Usa sa mga nabantayan ako nga nakadag traffic, kani mga sakyanan nga doon na mga trompa. Kaya nagtawag lang rekorida pa ba, Joe? Yes. Sa mga politician. Tanginaya, managa niya, naglinya, tagot na kabuok. Ano ito sa slow lane? So, No? dili magay gamay biya doon biya kalaing ka sa gara diha nga ano ana pador tos norte hastang hinay gikan. Mao to ta. Oh. So, ang mga sakyanan kasunod okay ra magay motor magod. So, dali ra okay, siya basin og padung interview pap hinay mo kayo dili wala kay maro kayong mga rekorida gahapon papalitoy. Because early in the morning, yan Easter sa Sunday. So nag-ride ko kagahapon padung north. Okay. So as early as 7 o'clock, ang mga nagrekorida sad, ilang gitiming hinay sa dagat kay daghan kay mga beaches sa padung sa north. Maugid pa ba, Joe? Oh, diyan nakikita ako. So, minor ka sa ito. Sulitin to ni Bia. Mamita ka gining uban eh. Okay, sige mga kabarangay. Share our video, mga kabarangay. Share na ninyo. Para daghan makakita. Ang uban, nagluya pa rin papalitoy. Ang uban, ang lawas silang trabawan, pero ilang espiritu, wap Ipalaay para balik sila trabaho pa ba, Joe? Ipangkapoy. Yan. Oo. Ipangkapoy ako, gisulit, yun na ako bakasyon. Tagsarap ako bakasyon. So, Maugid kita. bisa nasa dyan ko lakaw atong time mapapalit. Galakaw ra day ka pa ba, Joe? Yes, oo, galakaw. Ay, ito sa talaga. Kaya putol na lang ino. Oo. Galakaw ba ito? Kumusta mga kabarangay? Ayan. Kanang. Atong co-host mga kabarangay, niya na ni Bananas DJ Almer. Ang gwapo ka, DJ. Ang Palitoy. Oo. Palitoy. Papalitoy. Gwapo, oo. Kumusta man ang imong pamaligyaw? Dirigmit po. Okay ra, halin nga pon. Almer, Kapadyo, kanang asa kita dapit sa Danau inyo ha? diri sa sitio Wakohon, Lungguan na daw. Dungguan. Sito, gwapohon. Oo, Hindi da. man, Wakohon ay Bakwa. Kwapohon. Gwapohon. Wakohon, Bakwa ko niya. Kwakohon. Kwako as in tustos. Oo. Niagi mo ko diagod. Gahapon as dungguan. Ingo. Diri di ka? Oh, ano ko, doon kita mong Almer. Niya ba ba, Siya, kita mi niya, pero siya wa kita na mo. Ay. Kanang imo Kapadyo. Tagol bugal nang imo. Wala yun. Tinuod yun na.
Lagi dyan ko gapon. Nakita ko DJ Charles. Oy, oo. Ano ba? Yeah, ato kumusta Papa Joe? Oo, gipamusta na. Kailan siya? Kailan ito ni mo ng mga tao niya? Kailan? Kami kang kailan ni Almer? Ay, wa magay kailan sa dungguan diri mga kinbukid niya mga papadyo. Wow, gani. Basta nakalugsog to. Yan sa may pangutana ka ron na DJ Almer. About anang mga mixed DJ bitaw sa station papadyo. Mixed DJ sa station. Mga station ba? Oh. Kinanglan maging papadyo nga kalit graduate gusto ta maka mix diya sa mga station. Dili lang. Doos luwag ra. Ano mo na? Ana ginaoy oh. Oh, that's reality. For example, diya sa Barangay Arte. Oh, doon si luwag yapon. Mga in-unit ba? Ginagawa mo mix ko. Padol ka na nila. Pagod ka luwag ya pala nam niya Papa Joe. Dito, about anak ko kay kasi pa dahil itugot kayo na makamix kayo po sa Barangay Arte. Parang ka-chicks ka. Oo. Yan. Pakiyugot mo ni Juan ni DJ Joe. Pwede Papa Joe yan. Video katong Basta amigo na namo. gani naman na pa kayo. Ano ka na DJ Joe diya? Kain man po na. Oh, masa nga na. Sanasan niyo mo sa stasyon. Pero di okay na ako. Oh, okay na naman. Yan, to. Para pa Joe, gini lang yung suking tig paminaw. Ang DJ nga kayo ganog tig. Badyo, ito man ako. Ito na kita. Wala yun. Extend para sa liwi. Sayo. Extra. DJ Arnold. On the mix. Ay, nagtumay. Yung ako tumay. Salamat kayo, Papa Jo. Ikaw pa. Salamat, bye-bye. Napayog maoy. Yeah. Hello, Papa Joe. Greet me. Belated happy birthday watching from Singapore. Hello to all our friends in Singapore. How are you? Lori in Carcass, Lalican, Tanhay. Hello, Papa Joe. Yan, good morning. Palauma, Jerson, may buntag Papa Joe. Wala dito ka paminaw sa station da. Kay, kung mabinay, shout out. Okay, sige. Asam din ka karon. Yan. Anyways, mga kabarangay, hello sa itong mga kaiksunan nga nagpanios ng mga sakyanan karon. Drive carefully, ha. Kaya disgrasya. Pamalutay, line caller. Hello. Hello, good morning. Hi, good morning. Kinsa ni? Ganda pa doon ni Papa Joe. Sa Mantalongan, Barili. Mantalongan, Barili. Kumusta? Kumusta diya? Okay na Papa Joe eh. Kasi Japon tayo direct. Oh, baliha, pero din paig. Okay, yeah. Ay, asa din, pabalito, napilit mo ni. Wala labot? Apila sa Papa Joe. Kinalasan na. Liyo, naman na siya skuan. Ha? Oh. Ananas kinalasan. Oo. Anyways, unya, ang tanong. Papa Joe, nang nako'y pangutanan mo ka ng ang account sa akong brother ba na hack Papa Joe din. Karoon lang mga gabi Nagawin kayong mga video nga mga bastos kay Papa Joe. Unsaon ni sa pag-erase sa Facebook? Kanay nga na din, no? Pwede naman yung na-erase manually. Pero kanamingon ka nga na-hack ang imuhang kuan. Facebook sa imong bana. Facebook sa imong bana? Sa akong brother Papa Joe. Brother. brother di ay. Oo. Kana mga nga na na-hack na. Actually, wag yun na nga na-hack, no? I-save din na niya Papa Joe. Ang kana mga video nga kana mga bastos nga na day kana bitaw dunay mga sites nga iyang ukbon iyang tan-awon o niya ana na siya mo hatag og link magsige na nag-pop up sa imong kuan virus murag virus nga na Nakatry ko na. kana mangupen ka og kana mga kuan ba kana mga kabukiran layo ang kasakit. Dili mo gud Papa Joe kay akong brother kay teacher man gud na. Well, dahil sa Facebook, dahil sa social media, wala nagipili whether you're a teacher or not. Okay? Kaya kung nahack ang, kung teacher ang imong brother, kabawagin siya sa papaagi sa Facebook para mausap niya yung account. Pwede man na nimo i-report o niya pwede sa na nimo i-login o i-change nimo ang imong password.
Okay, iyan ang gitry Papa Joe, pero dili jud ma-open. Naamon yun na siya day. Naagin na dia day forgot your password. Nya, naagin na yung mga link anak. Pagbuhat nimo ana, nakagisignan ana para ma-kuha nimo, ma-reset nimo ang imong password. Yan. Kita sa email ad niya, Papa Joe. Sa may mong imong igsuon day, Lucky. Oh, lalaki Papa Siyempre Joe. no, brother good. Oh, jud Papa Joe. Kaya ang gusto niya Papa Joe ba nga mag-erase na lang. O sa may mga videos day nga nanggawas, mga pababae. Ala Papa Joe, ikaw ano ka ng mga American, magod Papa Joe? American na, di na ba tanang English? American. Oo, noon Papa Joe. Ako ano mga mistisa na. Mistiso. Mga kung ano mga puti, good, puti kayo. Babae. Ay, puti kayo. Kapalito, hindi kay kana. Ikaw Papa Joe, ka na. Dito, mabuta na po babae o lalaki? Mao Mga yun. babae o mga lalaki? Kung ano, nag-pair yun Papa Joe. Pair, pair. Oh, yan. So, Inosente mo ko ano. pwede na siya day. Iyar na i-deactivate yung Facebook for a while o na niya i-kuan. Basta nalagyan na day. Butang na sa for na ikuan na ka na makalimot ka sa yung password. Nga na. Okay. Pwede- Try naman dun niya Papa Joe, kadaghan na jud pero dili jud. Mao ba? Dali ra lagi na. Dali Oo, rin. jud ang kana jud mo Papa Joe. As in conscious jud kay may kanang nag-uol siya ba. Nag-uol siya. Eh, di na siya kaukap siya ang Facebook. Oo, dili na gid ma-open. Nakalagyan na siya day. Ito siyang email ad. I-send na sa Facebook. Yan, tagaan siya series of questions nga. Siya rin yung makatubag, ana. Okay Papa Joe. Okay, ingat mo diya, ha? Okay Papa Joe, thank you. Okay, hello sa ating mga friends kung ano, Tabuelan, Papalitoy. Salamat sa mga taga-Tabuelan. Oo. Labi na ni Bro Jeff Codera di ay o sa iyahang wifey nga si Tessie and family and the rest na lang dito. Salamat sa accommodation sa ilahang resort Papalitoy. Wow. Sa Tirish. Yan. So nakapalit na kagalote dito, Papa Joe. Wala pa. Ako naman naging budget. Okay, sige mga kabarangay. Okay. Kuha na si Papa Marco, si Papa Cholo na ni-rescue ni Papa Roy ron, no? Pero nangitap siya number, online man si Papa Roy. oo. So, I think parang busy siguro to, Papa Joe. Oh, yan. Okay, hello. Ni Bro Andrew, duli day nga nag-drive ka drive carefully, ha? Kung saan na ba yan ko anda? Kung saan niya sakinan. Mau ba? Mga wakpak, mga kabarangay, nagbayad ito Papalitoy, ang pagbanahaw na sa ito ang mga problema para sa Handos Bera Portion. unang problema, mga kabarangay. Handos Bera sa usa ka problema. Paki-hide lang, Papa Joe, may buntag. Naalala ko'y gamay patambagan. Bahin kini sa akong ginikanan. Nga, dugay na kayo na akong giluom, sukad pa ni sa ko ang pagkabata. Tulumi ka buhok managigsoon, ang kamagwangan, og usa ka babay og lalaki ang mga manghod. Nga naman ni Papa Joe nga feel na ako muraman og lahi ang trato sa akong ginikanan nako. Karon na minyo nako, dako kayo na akong kahiubos kay pag-birthday sa akong bata. Dito na ako gi-celebrate sa balay sa akong ginikanan. Lain man kayo, Papa Joe. Mura rami nila og wa sila support o gipasagdan rami nila. Gilakaw-lakawan, ra og agi-agian. Ang igsuon sa akong asawa o ginikanan, usa sa ako ang bisita. Mura og wa sila gyud nila tagda, Papa Joe.
Pero kumuhatag kog kwarta nila Papa Joe, maayo kayo ilang tinagdan ako. Unya magproblema na po sila kwarta. Unya wa ko ikahatag dayon Papa Joe, dayon sila sapot-sapot. Kung makaibaw sila og dagog kita, akong gamay na negosyo nya di na ko sila matagaan, samot nagdako ang kas. Kita sa ako ang bilyaran, ha? Samot nagdako ang kalas. Nga kita sa akong bilyaran, then di na ko sila matagaan, magsapot-sapot man dayon. Usay makaingon ko Papa Joe nga maayon lang nga hunungon ako nga akong negosyo. Tambagi ko kung sa angay na kong buhaton. Salamat. Lisura sa dana papalitoy, no? Oo, Papa Joe. Oo. Nga maayo ra nimo ganang nahatagan na nimo. Ang lagi tayo nga na, Papa Joe. Oo. Doon na lagi apas. Slingan din bay. Di lang musultig asa. Mo ba? Medyo bata-bata pa ni siya papalitoy. Oo. Mo ni siya. Bata-bata pa. Well, sa akong pananaw ana bro no. Di lang ako kung ano na kanang ang imo sigurong ginikanan basi na lang kayo wa masayri. Basi nugwa na mo yun yung imuhang Negosyo? dili. Unsa man, Papa Imong Joe? asawa. Asawa di ay. Oo. Mo na nga mapil na lang kag kapagan. Mo na nga pero ningon masagug ka sukat pa pagagamay nimo no. Nga na mo na libog si kayo sa kanang hunaon nganong ingana ang imuhang mama o papa baka. Diya niya. Oo. Siguro daw wala man siguro dautan kung imong prangkahan ang imuhang ginikanan sa mga kahiubos nga na sa imuhang kasing-kasing ba. Para sa siguro ma-aware sila sa sitwasyon. Kung unsay mga hinaing nimo kay basin og na misinterpret lang nimo. Basin dili mao ang imuhang pagsabot. Ingana. Pwede. Og mahulog at least may bawaan nimo ba? Ingana. Kumingon kag lahi, basin tinunog wasa tagabaw. By the time nga mo prangka ka, basin og maprangkahan sa kanila, basin di ka tinuod anak. Pwede po. Oo. Unya mo na nga ginahan sila nga mangayo pirmi nimo agi og baos. Pwede siya di nga nga storya ha, pero wata mingon nga conclusive na nga na. Sumabitan ni anak ko nimo nga mas mayo nga imong storyahan. Imong pangutan-on. Di ba? Mas maayo yun. Yan. Muna. So, imo yun ang prangkahan o storya. Ingyo gina nimo nga unsa may kuan nimo? Unsa may problema niyo na ako? Ma, pa, ngano gingani man ko ninyo? Mura man o kanang bla bla bla. Tanan mo inaing. At least makakuan ka ba? Makaibaw siya, Papa Joe. Oo, makabaw siya mga di man gudong ingani man gud sayop ka sa mga pagkuhan niya. Or what if kumingon yun yung ginikanan nga, tinuod. Dili masingon nga, wa ko makauyon ni mo. Ana, wala ko makauyon sa imuhang gibuhat nga sayo barong ka ng minyo. Kaya tanan ako mga bata, pamasan sila papalitoy. So mas may nga prangkahan ni mo. Yan. Kuyawa sa do, basin anak siya sa gawas. Ano anak sa sudi ay? Anak ko sa katabang. Yan. Di suray bawi klaro. Okay. I'm so sad no kay minog text ko sa mangod karon apil gyud kaugdong balay sa akong mga tiya. Diya sa Lahog. Yan. Sura sa yun na lugar gyud. Kanang nga na mga interior mo gini problema sa mga interior nga mga lugar bitaw nga nabitaw nga Ikot kayo, Papa Joe. oo. Yan. So maglisod. So again, sa uban na to di mga kasanan, take precautionary measures. Yan. Okay? Yan. Paita. Okay. Sige, papalitoy na pailayin diha. Check to rin, Papa Joe, ha?
Ningon siya, Papa Litoy, sukat pa kuno pagkabata niya. Mo na, prangkahan gina ni mo dong. Pagpili sa ka, pwede na sa nimo, undangon ni mo yung negosyo o undangon ni mo pagsuporta. Ana na. Una na mo, hatag ka. Batig yapon lang tinanawan ni mo. Di ka mo hatag. Asa mo? So, may ngon lang ka nga, hindi lang ko muhatag, mawala magyapon, bati ra gyapon, muhatag ko, bati gyapon. Ay, nako. Okay, napilay na rin Papalitoy na, diha. Sige, natin Ano next ta? line, Papa Joe. Okay, sige. Last one, Papalitoy. Handos bira sa usa ka problema. Papa Joe, please, handusi ko, bi. Unsaon man ako ni Papa Joe, ang ako ang Papa Joe, ako ang among girl. Iyaha man kong naibgan Papa Joe kay wa man ang laki na amo na mo tuwa sa gawas. Balik kami lang sa akong amo nga babay ang mahabilin niya. Gusto niya nga magtapad yun mi matuog niya. Makitaan man gud mi sa yaya Paps niya mahadlo ko basin og manugid niya. Ambot ani Papa Joy, unsaon ko ni. Please Papa Joy, daghan na kay siya og ipanghatag nako. Mga lahas Paps og kwarta. Mo guwa unta ko Paps, di man mo sugot good. Muli kay tani ko pero di man nako siya mabuhian. Kung wa ko 40 yung edad Paps, niya ako 26. Mamugos gyud ibog yung kuno siya si Cesar ni. Well, Cesar, kung kinadyo ka nga mahapsay na imo ang pagpuyo ni mo ingana, mo na ginaingon nga muhawa dyo ka. Okay? Kay mo na gingon nga warbay aso nga makumkum. Okay? Mo na ginaingon nga warba ka kabaw sa quality sa iyahang bana. Di ba? Maugid, Papa Joe. Maybe tanaw ni mo, ako maninuto yung bana Papa Joe, gamaya sapsing ang tuglawas. Pero, sultihan, di ka nga daghan mabuhat ang kwarta. Okay? Sa kanang pagkasilaw nimo nga di ka kabuhi sa dana niya tungod kinakay daghang kwarta matagaan ka. Yan libre pa ka duog. Mga alahas O pa. napay mga alahas. Di man ina nga naa ra bagyoy panahon nga moabot nimo dili pa siguro karon ugma nga paninglo na. Unya usahay ra ba? Kini ra ba paninglo ni mga panahon sa panahon no nga tuang mga bibuhat. Usahay dili ra ba kana ra ba yung ang igon ka na rabad yung sakitan ka. May lagi nga na. Ang problema sa dana, may bawa na, musumbong ang yaya nga to. Mingon tong yaya nga, sir. Naku ito ano, tagay sa ko galahas. Ano ba? Masilo di ang kuhan. Oo. Yaya. Diba? Yan. At least okay ra. So ito na, Papa Marco. Salamat sa pag-rescue, Papa Marco. Kaya ngigis, Papa Marco. Sa mga moro ba ni head sub kuan sa tingin niyo kuan? Birada. Birada, o boys, silang grupo, Papa Joe. Yan. So, Mona, balik ka to. Day, Dong, likayan ka na ni mo. Kay wala ka lagkakabag, baligya ka sa bana, anak. Kamusad nga mga babae diha, nga namoy bana nga gawas, yung bana nga to, purti paning kamot, malayo ninyo, manya mo na, kung gimingaw mo na, doon may mga lain pamaagi. Oo. Sus, kanarabang kadiyot nga kalipay, nya, dili mao nga klase nga kalipay, sus, kataas panahon ni mo ng sakripisyoan. Pwede pa ganit ibo ka kinabuhi pa gantos, Papa Joe. Mao gyud. Okay, anyways, we'll be back mga kabarangay. Don't you go. Okay, sige mga kabarangay. Ano check? Hello! Hello, Papa Joe, Papa Litoy. Good morning. Welcome. Heyo. Sa bakasyon, Papa Joe. Hello, hi. Sa bakasyon, Papa. Oh, kumusta, Melanie? Okay lang.
Saan ka ba Sa bahay lang. nagbabakasyon? Ha? Saan ka naka Bahay lang po. Sa Dito. bahay. Sa bahay. Hindi kami, May bakasyon plus bahay nila. bahay lang. Walang ginawa. Wala kang ginawa. Oo nga Wala eh. Papa Joe. Nagawa Nandang ka sa sana. mga live ninyo. Ha? Wala. Oo. Ano? Nandang ako sa live mo. Yung sa may... Saan nga yun na lugar, Papa Joe? Yung nagbakasyon ka? Sa Tabuelan. Oo. Doon lang. Yun lang. Nandun ko sa mga post lang yung mga picture. Yun lang. Busy sa kaka-Facebook lang, Paps. Sayang. Bakit? Ausad naman po, Joe. Ikaw, Papa Joe, saan ka naman na bakasyon? Isasali na rin kita sa pagtanong. Sa heart. Doon, sa sabungan. Sabungan? Pambalitan. Ano ka? Nasasabong ka? Natural. Grabe kitigwat kayo kada sabong sa pagkahuibis o birbis. Sabungera. Di papalitan yung pagpapasyon. Ewan ko. Papalitan yung bumero. Oo. Ikaw gusto ko yung sabong. Okay, so sabi mo pangot, Hana. Paps ka nang nung Thursday kasi, Paps. Nangumpisal ko. Tapos, karoon. Thursday, nag-umpisal ka, pagka Friday, nagkasala ka. Tapos, Ano, kanang Merkulis sa gabi ang sudan kasi naman, Paps, kanang, apitada. Ngayon, Paps, kanang pagkaman ako pang umpisal, kanang umpisal man may mga, siguro mga 9 ata yun or 10. Pagkapananghalian, Paps, nakalimutan ko, Paps, kumain ako ng karne. Useless lang ba yun, Paps, yung pang-umpisal ko kung kumain ako ng, karne? Karne. karne. Oo. Anong klaseng karne? Ano? Palang karne pa po, Joe. Oo. Oo nga, no? Karne ng isda. Karne Ano baka. pa? Oo, karne ng baboy. Ah. Hindi naman ako kumain ng karne na Paps kasi wala kasi dito yun. Bahala ka dyan. Alam mo, Melanie, wala sa mga kamay ko at saka yung sabi na nagkasala ka o hindi. Depende yun sa Panginoon. Oo. Ganun pala. Pero konti lang yung ginahin ko, Paps, kasi nakahinumdum ko na yung umpisa di ko, ibalik na ako, Paps, wala na lang akong tiwas ako sa kahiwa. Galing. Oo! Seryoso, Paps, pagdating talaga sa Niluluwal mo yung karne. Kasi sabi ko, umpisa pala. Oo, Paps, niluwa ko, Paps. Ginawa mo sabi mo, bawal. Kaya naman ko, Sayang sa karne. seryoso, Paps, niluwa ko talaga, Paps. Kasi nakalimut ko yung mga pala, nakapisal pala ako, bawal kumain ng ng karne din. Hilaw ko na. Hilaw na karne. Sinabi mo. Oo, narinig namin. Pakinggan mo yung replay. Sabi mo. Hindi. Sabi mo yun na. Oo. Hilaw na nag-umpisa karne. ako. Bawal para kumain ng hilaw. Bawal talaga yun. Walang nakarugtong ng baboy. Tsaka hilaw na baboy, hindi naman kinakain yun. Ano? Ew! Hindi nga yan, karne nga talaga. Oo, karne. Wala na. Wala naman naglali sa'yo. Oo. Ayun, niluwa ko, Paps, hindi ko na lang tinuloy. Oh, yan, buti. Kasi sabi ko, baka magkasala ako. Tanungin mo, malalaman mo yan. Okay, yun lang. Yan na, Mama Jo. Sige. Thank you, Mama Jo. Babalik ka. Oo. Kumain ka ng korne ngayon. Wala na. Tapos na. Hindi na bawal ngayon, Papa Joe. Hilaw man o basta hilaw. Gusto mo, kain mo. Hindi, Mama Jo. Sabi mo yun, Okay. Sige. Bye! Okay, tanong mo portion mga kabarangay. Ronel Kinan, Galago siya, kinilaw na Papa Joe. Kinilaw na. Hi, Papa Joe, Papalitoy, mga anta, og nukos na may sabaw while naminaw ninyo sa inyong programa sa Inupakan, Leyte. Rosalinda na yan. Safe sarada, Papa Joe. Okay, sige. Cellphone, hello?
Hello? Hello, Papa Joe. Yan, Jason. Balik kong tawag sa akong cellphone. Oh, sige. Anong... Si Johnny Papa Joe. si Jan, Si oo. Jan. Oo. Jan, sabi. Okay, about sa akong cellphone. Nagpalit ko og baterya last week. May mall pero dili na to panganlan. Pagbutang sa akong cellphone, puno siya, and then after 5 minutes na 0% siya. Tapos, And then gi-charge na ako mga 30 minutes nag-init ang cellphone o ang charger. There is a na napiposibleng dili sila compatible. yes, magkano na tagpilam sa itong battery nga mo napalit? 550. 550. It could be nga Yes. ito na factory defect ang imuhang battery. Napang resibo, ana. Pardon, Papa Joe, di maklaro ang tingog. Bula ko, pardon. Kuan, napa ba ang resibo, ana? Receive. Resibo sa battery ba? Ngayon mo Sa ipalit. baterya. Oo. Wala na, Papa Joe, nalabay na. Maglisod ta na og ano, imo ta na pailisan dito kay it could be nga dunay factory defect. Or it could be nga ang charger nimo dili gyud ang original nga charger sa imong cellphone. Dili, Papa Joe, ang sa original ni nga kuan, sa nga charger. Oh, di kung original na nga charger, unya naingana ang imong cellphone, it could be nga dunay problema sa imong battery. Or it could be nga dili gyud maayo og quality imong battery. Nailad barong ka. O ingana nga baratuhon na nga battery. Full charge na pala yun. Kaya dali kay siya mo full charge. Ingana. Naalang ko tighatag sila nga warranty. Kaso lang nakalimot ko sa resibo, nalabay og apil. Muna na siya. May nga charge to experience. Oh. Mabalit, Papa Joe. Oo, kay din mo na muna nga. Kinahanglan da itago ang resibo. Ay, siyempre, no? Mura na siyang marriage contract dong. Oo. Kung ginang ka nga, may bawaan nga imo ng asawa, doon naging kay marriage contract. Yan. So, wala. Charge to experience, palit yung kag battery baguan na niya. Mas mayo, na doon imong cellphone at tao dito para ma-check ni mo ang iyahang charging, kung muinit ba siya o dili. Kaya di gina Apil siya. ang charger og dala. Oo, para di ka makakuhaan ba? Dahil mo na kong charger, dahil mo na kong cellphone. Kung sa mga kuhaan na niya, kanang specific yun nga battery, ingana. O yan, or i-google ni mo. O sa brand sa imo or model sa imong cellphone. Oo, naa dito ang mga batteries, ingana. Pila ka kuhaan, amperes, ingana. Muna, labi na ka ng mga gaan nga mga battery. Puting gaan na. Di gaan sa guys naman siya maguba. Hindi salig mo gusto mga kan Papa Joe, salig mo gusto mga mall good nga. Kan sa mga mall ba kay mga basta mga mall original. Well, dili tanan na sa mall original, no? Pili ka ng mga kuan, no? Na yung mga mahalon, nasa mga low-end nga mga battery. Ingana. So, muna, gawas kung dito dyan ka mismo sa, kuan, no? Kanang sa tindahan yun sa mga cellphone. Oh, kung mga stalls lang, di ka papili ka diha kung sa mga battery mong gusto. Yeah, ginahanta ka magpailis, but the problem with you, sama ni mo pagpailis, ana. Wala na may resibo. So, Naging nga charge experience. bay pa na ang imong charge, imong experience, di pa ka mo init. Iyaharang bulsa pa ba, Joe? Okay. Sige, Papa Joe. Salamat. Salamat. Bye. Mana ka mo mga kabarangay, no? Ayaw gina ninyo ilabay ang inyong mga resibo. Kung mamalit mo og mga butang-butang diya kay kung doon may plano nga pailisan nyo. Once na pa yung warranty siya pa ba, Oo, Joe? na pa yung warranty. Yan. So, mo na siya. Okay mo na, tibukta na pa pala ito eh. Yep. Uy, taas ano? Taas yun. Yan. Anyway, so mga kabarangay, we'll be back. Dahil naman na dali papalitoy ba? Or nasuliran siya papalitoy. Sige. Kay mga taga-syudad ko no, nasa tubigon nga kuan.
tubigon saan siya? Tubigon pa daw Cebu. O niya taas ko no kay linya ko no sa kuan kanang ticket. Okay. Pero na ko ni mamaligya sa kilid, mahal ko no kaayo. Oo. Ingani ba jud kani? Attention ko no taga tubigon. Saan siya? Og Coast Guard. Saan siya? PSPC. Ikan ni Eugene de la Victoria. Ay, di mo patuntuan na. Ingani ni siya. Kanang uban niya. Kabawa mo sila nga mahal ka ticket. Ginanaga niya. Taas sa linya. Mangumpra ng uban na. Kita mo ng mga sakyanan sa kanang mga gawa sa Holy Week. Kanang sige, Papa Joe. kanang adlaw minatay. Di ba? Nga lingkuran daan ng mga kuan. Lingkuranan. O lingkuranan. Business lang yun yung mga... Kani gibubang tao pa mo. Musafay kasi panahon pagkatoy-toy. Di kayo mo naman sila na ilang time nga maka-negosyo. Kumabili ka na sa Pilipinas. Nagalisod ba yung tao ng mga tao? Naglisod pa dahil tadari. Kada ka naglisa ka na. Ang imong gitanaw, ang Unsa mga man. tao ra nga dunay sakinan, pero nagtanaw ka ng mga tao nga naglakaw. Kami, mauna. Ade. Ikaw nga nakasulti na kay sakinan. Ha? Kami ng mga commuters, ayaw may kingan. Kamu. Social na kag-headphone no. Nabanahaw lang, wala, nindot na cellphone. Kami headset. Okay, problem pa malitoy. Sige, Papa Joe. Okay, ato ning hinay-hinayan mga kabarangay. Okay, sige. Here we go. Unang problema. Handuspira sa usa ka problema. Mayong buntag Papa Joe, Papa Litoy, magpahandos bira lang ang ko sa akong problema. Na ako'y balay Papa Joe, unya karon akong gibaligya. Then karon na inipalit kay ako man gipa 2 payments Papa Joe. Yang among kasabutan Papa Joe, ang last payment Mayo katapusan. Unya ang ilang nabayad na ako Papa Joe sa first payment kay 40,000 na. Unya, nakabutang sa kasulatan nga last payment sa Mayo lagi unta. Unya, sa mga hitabuha Papa Joe nga nikalit man siya og atras, dili na lang dila dayonon og palit. So karon Papa Joe, akong giaway ang mupalit. Unta sa akong balay kay syempre no, taas na kay kong expectation nga paliton. Dili ba ko sa iyo Papa Joe nga akong giingnan nga murag batay kasabot? Unya kay naglagot man ko Papa Joe, akong giingnan sila nga dili na nako ibaligya ang balay. Unya anytime na ko makuha ang balay Papa Joe. Kay kasalmi sa akong bana sa una. Pero bulag na mi. Usa pa Papa Joe, why pirma nako sa first payment ang ako arang ex-husband. Usa akong buhaton Papa Joe nga ako lang giingnan nga bisan asa ta magkita sa abogado. Di mo sa abogado makita day. Tama ba ang akong giingon nila Papa Joe? Daghang salamat. Yan, tuwaran, no? Papa Joe. Oo, okay, nagbuwag na siya sa iyahang bana. Bana, no? oo. Mo lagi baligyan na ng balay. Oo, isugon sa ning bayhana. Ito ni siya kuwan Papa Litoy, itong iyang bana, nasilain, siya sa nasilain. Ana lang yun. Oo. Dahil kung naminaw ka karon day, maski pag doon na pa may kasulatan o dili na ninyo nga kasulatan ing ana usapa matan-aon man na kung ningon man ka nga sa inyohan ng bana kasal mo siyang bana yun ipirma mong bana so maski pag nipirma mong bana mahug na conjugal property ninyo o di ba Kasal man sila. oo kasado man mo okay usasan di pa dyan po na ninyo kung ano, kay karon pa kita og balay nga barato sa kestanan. Ngayon na Papa Joe. Baligyan 5 na lang barato. 2 payments niya, 80 ra ang presyo ng balaya. Ana, Ang gina. pangutana anak ko, matrace-trace na ninyo. Inyo ba ng yuta?
Mausad na ipangutan na di. Oo. Di pala rights lang. Yan, or basin dili na inyong yuta na itagiyaan na yuta o may bawaan na noon ka noon, ika na noon mo ikiha noon, mamaligya kag yuta kadli mo. Tapos kapag may ka nga mga dapat ana inyuha. Okay? So, usasad, di na siya pwede mamaligya ka og mga sa kuno pa mga real property mga butang kanang mga yuta nga na or balay. Kanang walay documentation nga notarized gyud sa abogado. Ing ana na mga kanang mga deeds ing ana nga inyong kuano. Depende na saan na inyong terms inyo ing ana. So mahugro na tanan og verbal. Yung asa nimo pangutan ug nganong di sila mudayon og palit sa balay. Di ba? Mausad na diha. Karon, ang imong buhaton di ako naminaw ka is pagstorya mong tarong. Ay nga na, parutan na mga sasakto naman na itong sabot. First, ibarangay na din yun, no? Ay nga na. Kay, basin puros mo mateknikal kamong kuhan ni nga na. Kay, nihatag na raban mo og 40,000. Niya, siyempre, wasa tagabago sa ilahang side dito niya. Mingon ka nga, di ka mahadlok po sa asa mo nga abogado mag-abot. Ay no, hindi mo yun nakadlokan, abogado raman na, no? Tapos kumatulog ka ng matunan na o ka ng husgado. Inga na. Ya, amuan ng yuta, Papa Joe, sakto na gyud kayo among sabot sa barangay, Papa Joe. O di, inga na nga yuta, di gyapon na nimo mabaligya lagi. Maski pag imo pa ng yuta. Okay? Sige. Tanawa day ha, kung naminaw ka karon ha. Kanang mga ingana day, mamaligya ka ni kagyuta day, kinahanglan nga kung inyuhan ng duha sa imong bana, kamo yung duha amo pirma ana. Ya ka ningon ka nga, ang imuharang ex, ang imuhang ang imong gipapirma, so mateknikal ka ng kalakiha. Okay? So now, ningon ka, imuhan ng yuta. Asa man taong ka mangita taon og tao nga mamaligya og yuta nga pirma-pirma lang. Di gyud na siya pwede nga na mahug na nung ka na og nangilad lang. Kay anytime basin og dunay nakasulsul ato nga ngano ni kuha mo ana nga wa man ay deed of sale. Wala man ay gihatag nga titulo nga mao inyohang napalit o unsa ba. So ma-question na kay nga na. Nya what if mo ingon imong bana nga kuan, wa ka ba kung ingon ka inyohan ng yuta. Unsa man na acquired ba na ninyo through palit? Kanang kamog yun na malit kamong duha sa imong husband or suot sa inyo kami nyo nakapalit mo ana. What if kabili na sa imong husband or kabili nimo? Di ba? So di siya matawag og conjugal. So na nga inyo yun na ingon siya diri nga sinabutan kanina mo Papa Joe gitunga na mo ang first payment. Di lagi na siya pwede ing ana lagi na day. Naagyud mo'y kuan. Naagyud mo'y kanang mga legal nga mga basis ing ana. Okay? So, pwede pa rin nga may pamaliga na sa tapabadyaw. Naagi na siya legal nga mga kuanday ka mga requirements nga na kung mamaligya ka og properties. Yan. Notarized gina siya. Oo. Sa abogado. Naagi na siya nga na day, naagi na titulo, nga na naagi na sa kasulatan ninyo nga naagi na siya kanang notarized yung mga depende sa kamundo nagatubang mo sa inyo kan nga after nga mabayaran nimo nga ana pa makuha kana lisuda gyud inga ng kalakiha gyud inga na kay wa man ta kabaw gusto si reklamo niya sa imong side makaingon ta nga wa gito siya ayo ikasabot kay kasabot man mo pero mo lagi na lagi ang pamaagi sa imong pagpamaligya nahisubay bagyod sa balaod kay kung wa mahisubay sa balaod ana technical gina. Pitiktaan ang kalakiha. Basta na noon og ikapanoon may makuan ana. Saka sa pata mag-abot. Basta nung pag-abot gid mo sa husgado niya mingon sana nag-abot ta diri. Ningon na sa ningon na mag-abot sana sa mag-abot. Wa mo mingon down ka. Basta ka nag-abot ta. Mao gyud lisod gyud inga na no iklaro sa gyud na niyo day inga na nya ipastate nila nga to nga mo withdraw sila ug kuwaon ba nila ang once nimo gihisgot diri kung kuwaon ba
Ang kwarta. Ang Siyempre, kwarta. kaon gito nila babadyo pagbalik siguro. Depende mo ito may inusan, no? Pila naman mo, kuhaan diya. Depende lagi sa reklamo sa kuhaan, no? Kumausad. Kanang kwarta, nagasto gina. Klaro kayo. Siyempre, taas na ko check expectation. Kaya wala mo ko kagabaw ko na ni Sulsul ato kung ano ni palit man ka ana nga. Wala man ay notaryo yung ana niya. Wala pag yun na kabaw na buak pag yun ng yuta. Titled ba na? Niya. Maski may nga gamay ra na para sa uban ng 80 mil. Pero para sa uban dako. Dako na. Ingon siya nga, kanang balaya pa ba dyo, sud yun na sa mong kaminyoon. Ang reklamo sa mapalit pa ba dyo, wa daw, mupuyo, nag-away sila sa iyahang bana. Maybe nagbulag sila, yes pa ba dyo, kuhaon daw nila. Malas, Kwarta. malas din ang bayad di ay. Kami buwagan. Bitaw tayo. Plano mo palit. Dito balit na. Ano ba na ni problema ni mo? Nagbuwag mo sa bana niya. Kano tanawa, di palit. Nagbuwag sa bana. Well, you cannot just force it, day. Nga, ingana. Sabot-sabutan ko na ninyo, nagkwaon ninyo. Kung mingo siya kwaon, may nusi na lang na. Kung di na di kung pwede, butang dihado na ka. Dihado ka. So, inikabot nyo sa husay nyo sa barangay, di ina mo nga sikwaan ko na sa kuan sa inyong pag-star. Di ba? Papa Na, oo. Pura nang kuan, kanang gaabang mo. Pahitay nga na. Wala ginasunod ka ni Kinalan, documented kay ka mga sabot-sabot lang nga na, pirma nga na, di mo gud na notarize mo gud. Maulig eh, oo. Dili, ingana ka legit. Do, pwede na siya. Kuhaan og base para sa primary ninyo nga pagkatubag sa barangay nga sumga di mo katao ikasabot. Tuloy ko unggoy. We'll be back mga kabarangay. Don't you go. Hello mga kabarangay. Good morning. Okay. Ako ba? Ginuka-duka pa. Ginuka-duka na stretch. Ginuka ko pa papalito. Mapay tuog. Ako ba din? Nagadlaw, no? Higtan lang dito sa Mabaws Bus para nila. Mustang sakay, ha? Hello ni Ate Marcin. Amina na ito karon. Hello? Ate Lay Color, the check. Hello? Hello, Bob. Hello, Bob. Hello. Hello, hi. Hello, Papa. Oh, hello. Alam ko yung napungutan na, Badyo. Duka mo ngayon kasi di pa magagikan. Gikan, jote. Jote de ay. Oo. Sige nga na to. Ang tawag, Badyo? Sige nga na to. SG. SG Arman. Oh, SG Arman. Okay. Arman, sa may pangutanan ni mo. Ay, sana lang ko kabahay na ning kuan, Papa Jo. Namang ulian nga gamay ng amplifier, Papa Jo, ba pang sakyanan. Oo. Nya. Ako tanang ikuan sana daw, Papa Jo, pwede ba rin siya sa balay, Papa Jo? Ang para sa sakyanan? Imo mong bed, unsa man? Adi ka naman. Hindi ba na tauran na nakuguan, Papa Jo, sa speaker ba? Ang gamay ng amplifier. Anya, sa may problema ni mo? Pagkatanaw ko yung makuan ba siya, pwede ba siya sa balay ba? Kaya nag-ingon mangutong kung giulian nga kinahanglan daw siya kuan. Dapat transformer. Oh, kinalang ka na. Si Voltron, oo. Wala yung mga tanah pa ba, Jo? Unsa nang adapter unsa ba na siya nga kuan? Kaya wa mo ko kalibutan na ba, Jo? Well, kinalang ka og kuan. Technician pa ba? 12 volts naman na siya. Yan, oo. 12 volts pa, Jo. Oh, palitan ka og kuan transformer good. Kay gamay ra pa na siya, at least mga 3 amperes siguro. 3 amperes. 6 naman po dyan, para Amo klaro. sa hardware ka ba, Jo, no? Hardware. Pas hardware. Di ba, kalibutan na yung ba, Jo? Yung mga Then nanay baligyan sa mga electronic store, no? So, Yeah. ano mga electronic supply. transformer. Oo. Asti. Kasi mga Sige, kagas mo sige, ha. Jo. Okay, sige. Bye. Bye. Hello. Ojo, sa Okay lang, isa ni Playog.
Juma ko na, Juma. Jomax. Okay, kumusta Jomax? So, niin. Ano jo? Kulawik. Okay lang, mana. Oo. Oy, tuwa ko pa Joy, may ita rin ako Joy. Mau ba? So, togi kuman. Sa na nato ba? Gusto ko yung hapon sa tao para sa parto mo. Hindi siyempre, pagkawasto rin na ba Jo? Angon sa? Suki mo hagok, Kisa man? pasayro. Pasayro. Murag ko mo pa Joy, Matang butso. Warulin ka na pister mo. Well, ana mo na. Mamingin mo trabaho. Di... Pagbutang na lang ang kuhan. Sounds para di kiki madungog. Guwas mo pa Joy. Di, ana mo na do. Gilapoy man. Ganahan ka. Tapat ka niya. Hago ka gapil. Nakauna ko pa Jo. Ha? Nakauna ko no. Nakauna gago. Nakaw na sa kagagok. Nakauna siya. Nakaw na siya. Layo kayo maghagok ka mag-drive. Kaon. Ay, gago pa Jo. Okay, nya. Ang sabay mong pangutana. Nakalimot na ko pa Joy. Naganding itong kuliwi kanta. Mo ba? Hagok siguro. Kaya ba ko ano pa Jo? Kanang magliba na ipas Tapos sa ganihagok ka. Unsa? Kaya mag-inak may ni Cristo ba? Kanang may mga kuhan din ako? Oh, niya. Nakullo, sinakullo. Oh, niya. Gusto mo na sila pa Jo? Kanang paano gina sila? Kanang patirudan na yung ginagila. Gano'ng laman ng ano pa Jo? Ako no, 13 minutes naman lang ng uban siguro. well, depende na sa inyong pagkuha, no? Pagsabot, ana, no? Okay. Pero, on my personal view, ana, di you go manghilabot yun, ana, because I cannot judge. It's either, it could be an entertainment for others or penitensya gina para nila. Basta, I am nobody to judge them, no? Kay, mo kita agad kung sisud sila kasing-kasing o hunahuna niya, mo judge ko, lisod kayo. So, kana, depende sa nasa tao nga mo reciprocate sa ilahang ilang gibuhat. Kung tanaw nila nga magpa-entertainment, so, don't be entertained. If tanaw ni mo nga nagpenitensya sila diha, well, ang uban mingon ay kumana na mora man gyapon na pamawala gina. So human as we are, we keep on judging. So igtanaw na to nga nagpenitensya sa sila diha. I mean, you can do your own penitensya by yourself sad nga lahi mong penitensya sad. Nga na or sa Hindi na kuhan to Jo. Reception sa tao pa Jo. yeah, oo, okay. Listen mo kayo. Good kay mahugta o judgmental na kayo. Ana ba niya? Watay kalahian gyapon nga na. So, magsitag tanaw sa mga sayop sa uban, magsitag pamantay, and then, wasa tagabawog, sayop pa sa daya ka to, asang gibuhat sad. Muna nga, usa, kung tanaw ni mo, bugal-bugal, adi, ayo og kuha na lang, ayo na lang tanaw, ana, og tanaw ni mo nga nagpenitensya sila, ya, dili mao ilang penitensya, then, you pray. Ha? Masuroy ba? Ka namang i-tibos kuhan mo. Well, ingani masagod ni siya sa imong pagsabot depende lagi no. Nayo ba na namingon nga at least dunay mga pagpahulagway sa mga kanhi na hitabo. Dili man ingana ka perfecto ang nahitabo. Pero mura ba og gi-dramatize para sa mga wala makabaw nga labi na sa mga batanon nga makita sila nga okay. Ingana di ay no. O kana gani reenactment ra gani na di ginasaktong bunal gani si Kristo gani by the time nga kuan. Remember nga mas si Kristo. Hindi na pa Jo. Alita ko si ba? Patagda ko po na itong Kristo. Ay binuang naman na kanang ingana no. Gihimo na lang entertainment so ban depende lagi na nimo sa imong pagkatao. Gihimo namang tarastar noon. Depende ka na sa inyo pagkatao kung saan inyo pagdawat kung nagkatawa mo yung ato. Well, just imagine that kung sa tinudanay nga kinabuhi ni Kristo during the time nga gilansang siya, katawanan ba sa gato? But also remember, nga gikatawan siya sa mga tao sa panahon nga itong gilansang siya. In fact, ang mga tao pag may ni Syagit nga ipalansang siya. So, things mo magbalik-balik, dili siguro ingana perfectly nga mao ni tabo, pero ang mga reactions sa mga tao are still the same. Ingana. So, wala ba sign it ko ano ng kaban mo annoying na kayo ba? Well, dili kita maka-judge ingana no. Kung mangutana ta kung para nimo annoying sila, well, do not be annoyed.
Kay daghang mga pamaagi manggod ang mga dili maayo nga mga pangunahuna nga pwede mo gawas sa mga una-una manggod. And if you are really ha? Ano ko pa ba, dili convincing bitaw ang gihimo. It's more on maan lang yun or Ilaha sa lagi na sila Jumax no. Sa ako nagsulti wa jud nimo mag-get. Kung tan-aw nimo nga wa nila dili siya nga naka convincing, they're not there to convince you. You have to convince yourself. May wala sa na convincing ang ilahang reenactment sukon pag maayo diha. Ang pangutana na ang imong pagtuo ba o ang imong relasyon sa Ginoo, convincing ba sa kayo sa mata sa Ginoo? Kung ikaw mismo sa mga mata nimo sa imong isig-kaingon, you are judging them already. O, di ba? Sumuna, wala sa importante kung tanong. Depende lang pa Diyos, reach sa tao na yun. Mao ganina so Kung lagi siya, kanang mo, fail lagi siya sa passion ba pa Diyos ba? depende lagi na lagi. Oh, depende lagi. Di mo na siya ingana sa movie. Maski pag usa pa ka realistic dong. Kung ang imong connection mismo sa hingtungdan dili gyapon maayo, di wa gyapon. Mura na gyapon nagwa. So, ingana, let them do because only God will judge them sa ilahang binuhatan kung tinuod man or dili. Kita diri nga mga tao na ingana. Well, ilahasa na. Okay? So, muna. Pa Diyos, asa ka itong adapit pa Diyos, itong hindi pa ako sa ipilagay na, natagak. Well, you don't have to dig na ingana pag-ayo, Joe Max. No, I mean, maski asa pa na siya ba na, wala man na siya connection sa tuwang pagtuo sa Ginoo. Kato siya, reenactment to, dagang kay mga fault. Doon ay mga malfunctions ingana sa mga plays. Matagak mga ng angel-angel nga ibitay, gani, you know? Because, hapong sa ilang cause pa Diyos, compare sa kayo ba, lagi bugal-bugal. Well, kung tanaw ni mo niya, imo na siya isig balik-balik. I mean, you know, forget it. It has nothing to do with your life. Kaya maski pag imo pa nang matrace asa to, what will you do? Oh, di magyapon na nimo makorek. Di ba? Okay. Oh, so sagdain na lang. Ano uban pa Diyos, di lang tamo, tubay sila ang mga sahay ka ng mga kuwan ba? Well, sige kang di mo tubay ka, sige kang balik-balik, ni tubay, gyapon ka. I've been telling you nga Tulad na kuwan ako pa Diyos, na-disturb na ko. Mao ganina, do not be disturbed. Ang Hindi mo naman importante. yun lang, bulbugal ng nani ako, ano? Ang importante dong, ang imuhang connection sa Ginoo, dili ang imuhang nakita nga mga bugal-bugal sa mga tao. Okay? Kaya kanang mga tao nga Speaking in behalf sa kanang yan na, di na ko pa Diyos, ang murag-murag, wala lang yan. di na lang lagi kita mo mind na ng mga tao lagi because wala kay kalahian na ana. Okay, kung ang tao tanan bugal-bugal sila and then mudig lagi apong kanila and then you'll be judging them sila ko I mean we are nobody to judge, no? I mean ang Ginoo ray nakabaw ana. Balik na sa dito. Okay. Mo na gito. Oo, mo na gito ha. Ay, salamat. Mo na gito ha. Okay, sige, bye. Ning kalibutan na magud mga kabarangay no. Manam jud ang Holy Week no. Yang uban na kay sa manang balik is dati ang ka. Oh, nawag ka na po asa Yan. ko. Pero kung imong sabton mga kabarangay ba, I mean ang human as we are, ang kanang bitong pag ingon lagi na to, ang kanang pagpakasana to, magtutuyok na balik ba, mangitag pa maagi. Yan. I mean, mabito na iniingon si Kristo, manaman yun to, pero Holy Week, katong nga kang Magdalena, nga kung kinsa to ang tao nga wa makasa May mo nagbato. oh, may mo nagbato. Yan isa magay mo bato ta pirmihan ng mga tao nga na kita sa makasasahay bertutuyok ra gyapon. Yan so again, kung tan-aw mo bugal-bugal nila ha. Well, mo ni ginaingon nga Ginoo nay bahala anak nila. Kay they will be judged accordingly sa ilahang mga actions ingana. Mura na ko sa trabaho good. Okay, kung ang uban mo kauban yan nagtinapulan, ay lang sa pagtinapulan o gapil, kita pulan sila. Trabaho lagi mo. Okay, kaya ma-evaluate raman na pa ba Oo, kaya naama mo yung mga tao nga mo evaluate sa inyo ang mga linihukan. Yan. Yan. So, ano na siya life. It's not that all that bad, my friends. Okay, we'll be back mga kabarangay. Aragati, 99.5, Ninduta. Yan. Juan. Itong pila to ka, todo ka gabi ito papalito yun na nagitawag lang Pink Moon. Pink moon? Yan, So, di ba? pasabot ang pink moon pa bang Ang alam mo siya, blue. Meaning mahuyang ang buwan?
Sa kong pink din, mahuyang na di ay. Mom na ka na Papa Joe. You are discriminating. Real men wear pink. Mana yeah. kung sulog ka ron. Di mo siya pink mo na napug na. Nampog din ito. Okay, sige. Sige. Uy, atong Pops! ni Papa Joe. Ano ba? Gaya niya yata put number karton natin. Mo ba? Sayang ni gawas ba ya? Well, ani gawas sa to ang shortlist ka kanina mga kabarangay mao ni siya. Okay. Ah, Awesome to. yan. Oh? Ha? 179. Yan. Sayang. Ingon si Marvin 197 no 179. 179. Imo sa nagirambol. Yan. Ano ang caller basta nanay problem pa palito. Hello. Hello, Pajo. Hello, hi. May buntag udto. Kisa na paliog? Si Roger and Pajo. Roger on that. Jer. Yo, pagkatanan eh. Dili Jer. Kuan. Andes Biras. Andas bira pata Jer. Yan. Ay, Andas Bira di ay. Tao di balik Jer ha. Sige, Jer. Sige. Sige, Jer. Roger. Roger on that. Sige Jer. Ay, nako. Mama Joe, pagit ko nila Amor Mahinay og ni Allen, inaminaw ka nun, from Bohol. Happy na fiesta, Madeline ko no. Happy, thank you. Madeline Aita, oo, 1 month. Oo. Daman-daman na, hilak-hilak ko mga. Okay, mga Okay. kapoy na. Papalitoy, Papa Joe. unang problema. Handos bira sa usa ka problema. Good PM, Papa Joe, Papa Litoy. Handusi ko sa akong problema about sa akong uyab. By the way, I'm Janelle, 24 years old nga taga Mandawi ug bag-o pa lang mi sa ko ang uyab Paps. 1 month kapin pa lang mi nga nagkauyab ug na siya'y ka-text nga tumboy. Taga Mandawi ra sad Paps. Nya ni siya sa tumboy ug kaila ba kuno siya nako. Di ana ang tumboy nga kaila ko anak miga. Adik-adik na. Kusugin na mga lata og minyo na. Gitawagan ko sa akong uyab pagkagabi anak Papa Joe. Nga di daw siya gusto nga makaguba og pamilya. Magbuwag lang daw mi. Sakit kayo ang gibuhat Paps. Dritso siya tuo sa laing tao nga wagan ni siya kaila ato nga nagdaot na ako. Sa may angin akong buhaton Paps nga di naman siya maminaw sa ako ang gipangsulti. Well, Junel, nangako rin yung masulti ni mo Junel, no? Wako ka ba og asa mo nakita ang imuhang uyab, no? Kung yun sa inyo pagila-ila. Pero doon ako'y doon ako'y nasabtan sa storya ana. Duda ko, basin og Gitaot siya, Papa Joe. dili, buhat ra gyud na sa imuhang uyab. Pwede po din nga na, no? Oo. Nga dili sa siguro siya ingana ka mabaw nga mutuod dayon nga wa man gani siya kaila din nimo, no. Duda ko nangita ra na siya og rason kay 1 month pa man imong relasyon. Wa na siguro siya kauyon nimo, nya nangita siya pamaagi kay naikog siguro siya nimo nga mobuwag nimo. Basta nangita lang gyud siya og rason. Unya, ang perfect reason mao ang pagmugna og laing identity, which is ang kanang tumboy. Di ba? Kaya kung tinuod pa na iyang gisulti, mingon kita na siya sa tumboy nga, be, magkita ko na tantulobi, pamatod-i ko no, be, nga tinuod na, tubangan niya. Oh. Kung tinuod na pa na nga nahigugma babae nimo, di ba? So kung nahigugma babae niya, di pinsaan dyan ka, kinahigugma ko siya nimo. Ay, di kumutuon nimo, be, ingna ko no, be, mag-abot ko na tantulobi. Or ikaw ko no mismo, be, isulti yung nga to sa akong uyab.
Pero wa man na may tabo. So, pwede nga binuhat-buhat ra na sa imuhang uyab babae. Kay duda ko, di gyud na wa jud na siya ma-in love nimo gyud. Kay 1 month pagod mo kapin. So, murag napugos lang uyab-uyab niya, nangita og rason. So gusto na makigbuwag niya. Kaya gusto makigbuwag. Wa siguro ko yun bang sa na ko ni pagbuhay maluim sa kuanin niya. Kanang kuan ba na kay di man ako siya type. Ay ngani. Pero tanan sus marno na kay mga tao ros rason. Pero nang uban ko nga mga estudyante sa diya maguyab-uyab. Nya makakaplag na kaniglain na sad nga mga classmate or schoolmate nga doon na chance nga magkauyab-uyab. Huwag gandang uyab din. Mingon din nga kanang sorry ha kay ningon akong mama, akong parents nga pondangong kuyab-uyab kay kung dili kong undan. Pondangong kong eskwela. Nya nga, imo pa dyan ng kontrahan ng ginikanan. Di mingon ka, oh sige, mauman ka. Abot og pilagsmana, kita ni mo, lahi na uyab. Di ba? So, ingana na siya dong. Daot kas diskarte ng bayan. Okay, ano tayo din sa Facebook, Papa Litoy. Live problema. Handos bira sa usa ka problema. Hi, Papa Joe. Papa Litoy na lang tako'y patambagan, Papa Joe. Kabayan kini sa ako ang amigo Papa Joe. Kani mo na kong amigo Papa Joe, yano-yanohon lang og bully Papa Joe. Nya di man siya kapalag Papa Joe. Niya ako na lang ang muingon niya mga nganong di man ka musukol nga gibully man ka ug di na nimo suklan mag-anad man na sila. Akong giingnan Papa Joe nga akong amigo Papa Joe. Unsa man ang akong angay katambag aning akong amigo Papa Joe, mangayo lang unta kog advice nimo. Matambagan pod nako ang akong amigo Paps. Ayo lang i-mention ang akong ngan. Well, ikaw kung tinudanay ka nga amigo, well, mao bitaw ni gisulti na true friend, a real friend can offer his life. Oo, di ba? Kung tinudanay naman na siya. Ingana, kung tinudanay Nga amigo. Oo. Lunod patay na. So, kung tinudanay ka nga amigo niya, lisod magkaya suklan niya, wala siya kapasidad nga makasukol. Okay. Butang tala nga, pinagig kusog, basin kuha siya kusog. Para ka na islawas, basin, no. Dihado siya. Dihado niya po siya. Gamay siya. Oo. So, nga naman si Litoy, bulihon doon ni butang tala, bulihon siya ni Papa doon. Sige. Ako sige ambag dito, sukol. Sukol ko. Oo, niya kumama. Niya mahinay ka ni Papa Litoy, musukol pa rin siya ni Papa doon. Dako pa niya. Hindi, makulatahan ni siya. Mao gyud. Oh, di ko tinudanay kong amigo, di concern ko nga sukol, di ako mo barong nga. Bay. Ayo na siya kon bay, ay hilabti bay kay milabot mo kanang pre-crack ninyo. Ayaw mo pangilabot o gamay pa ninyo. Gusto mo? Daoy kay ilay, pilay lang mo. Abi man ako ikamuhukuan Papa Joe. Masa po din mo slain di. Oo. Siyempre. Hindi mo siya nga. Mga kong advice ni mo, Papa Joe, para matambangan ang amigo. Ana? Oo, di ikaw. Pagkatoy-toy. Nilay, bitaw, pinuha lang. Kung atin ako'y tinong amigo niya, tanan o kaya. Toy, dagko mo gina sila niya. Madlock magkamusukol lang na nila. Mau lagi pre Ay, kabalaga, ito na suklan. Suklat na sigurado Oo, ka. nakakot diri. Pero ayaw yun og sibat, ha? Adi Kaya mong nagingon nga, 2 heads are better than 1. So kung magkahiusa nga itong puwersa, ato nang malupig ng mga tawana. Okay? Sige ba? So, way na ganay, ha? Way na ganay. Okay, let's vault in! Oh, diba? Oh, diba? So, pinag-pinag ito. Balag, mga bunog ta, duha ta. Pero the best way yan, bitaw ang ako advice kung nga naman gani bulihon mas may pa ino ni mamigo nga bay kita nagikana nila nga maorag yapon ni bully ka likay na lang ana na lang ito likay na lang likay sigubot yan ikaw mabalito amurag di magkabulihon kay
Noted naman ka dito sa Jimmy, kaya pambuli. Ako mo'y na-noted. Ikaw may isog din. Hello! Hello, Papa Joe. Hi, may buntag udto ni mo day. Hi, may to. Oh. Kan barangay love story gahapon? Ha? Wala ka kadungog. Wala, sayang. Uy, sayang. Nangaligo mong gulmig dagat. Huwag ko kapaminaw. Sige lang na, may reply next Sunday, no? Sige ba, sunod. Ay, bawal lang asa mo mga ligod dagat, kaya magbutang tag-trompat. Nakalimot mo may dahali among radyo. Okay. Sige ha. Thank you. Sige, bye. Bye. Lulo sa tao na miss niya, Papa Joe. Yan. Okay, sige mga kabarangay. So, napailahin di pa palito eh. Nanitawag na rin, Papa Joe. Sige, tutubagod kaya basta na ni problem. Hello? Papa Joe. Hi! May hapon, may buntag. May buntan. Oo. Kisa ni? Balik ka sa... Si... Jan. Yes. Oh, Jan. Sa may ato, Jan. Cellphone niya pa na eh. Pumunta na. Wala pa lagi po. Sige lang tao ni Jan. Pamino, handos mira pa ron Jan. Jan ka muna. Oo. Naminaw ka ron Jan, wa? Makipag-una ko sa radyo. Ay, mo, no? Dutaan na, no? Kung mauna na dyan, no? Panawag. Paminaw sa daan, no? Okay. Okay. Sige, yan. Galing ko. Kasi sa manawag pa, anak pamuot sa radyo. Dahil sa lain. Dahil lain. Ano ito, dahil ito, number si Connery. Sayang. Litois FM. Hindi siya Ring, natawag. ring. Okay, bali na. Putang sa rito nyo. Alam na style. Wala, ginauban, Papa Joe. Yes. Akin na lang sila. May nakadaog pa sila bugas. Okay. Okay, sige. Hello din ni Veronica Baligwat. Yan, dagang salamat. Okay, ato ning hinay-hinayan. Nakadiri papalitoy. Sige, Papa Joe. Ato na edit so ha. Good day, Papa Joe. Papalitoy palihog tambag sa ako ang problema sa kumbana nga naminaw karon, Papa Joe. Ikatulo na manggod siya nga dili ka ginawa niya mawad-an og umoy ang iyang lawas. Niya ako siyang inon nga doktor, di man siya musugot. Unsaon man ako nga kabalo og unsa iyahang sakit nga iya lang ang tuson. Please lang, Papa Joe. Basin maminaw ni mo ni siya kay super idol kay kaniya. Daghang salamat. Asla ko, Papa Joe, ha. Gagmay na baya ang gagmay pa baya among mga anak. Basin og maabot ang adlaw nga di na pud siya kabangon. Sura sa dana, no? Di siya kabangon. Mga bata pa ni sila papalito. Pila may mga edad ani nila. Lagi. Dulaan pa gina. Oo. Pero ba siya mo to sa mga advice, Papa Joe? Kung batod pa niya. Tipo, idol daw kaniya. Well, doon, kung tinudanay ka, naminaw ka karon kung kisam kang bana ka. Oo, basta ang iyang asawa si Tadashi. Di lang masulti tanan, nga na. Kung naminaw ka karon, kung tinudanay ka nga nagmahal sa imong pamilya, labi na sa imong mga anak, kinalan nga imuhag yun ng ampingan ng imuhang lawas. Kay lisod baya og magkasakit ka niya, mga bata pa imong mga anak, kinsa naman lang mo provide nila, di ba? Correct, oo. Nga na. So, again, mas maigid nga magpa-check up kay doktor. Kung di man gani ka para sa mong asawa, kay wala problema, wala ka ba, may problema sa inyo ang relasyon, kung di ka ginahan nga magpa-check up para lang sa mong mga anak. Ingan na, kay imo mo ng mga obligasyon, imo mo ng gimugna ng mga bata adri. So kinahanglan nga imo gyud ang pangitaan o pamaagi nga imo gyud ang mapadayon ng imong responsibilidad sa nila. Kay mga gagmay para ba na. So pa-check up dito og doktor og naunsa ka. Kay wata ka ba basin og dili gyud na grabe di ay basin og stress lang ka, kuwang kas potassium, kaon kag saging ingana, di ba? Oo. Kunya, wa man sa ka ba no ingon ra ba ta ning babae diri nga
Di ka ginawa. Basin og gidatugan ni mo ni Day. Yung anak din na papadyo. Oo, basin nagpasabak ba? Pero di ko ginawa. Di bitaw, pa-check up nitong doktor. Kaya lisod na kayo. Yan. Yan. Lisod na hindi ka ginawa yung ano, no? Oo, papadyo. Ilabi na init ang panahon. Oo. Samot. Uy, reminds me of katong dito mi og tabuilan papalitoy. Tungod sa kainit papalitoy. Ito na to'y tao dito nga nalumos. Nalumos? Oo, kay na yataki, heat stroke. Ah, okay. Nga na. Kung nalumos pa sa atong kuan papadyo ng way dagat. Pinarong tao sultin sa liig magabaan siya kay kagi. Ngita, mungis baby tam. It's worse the scene. So delikado ron. Kinahanglan nga kamo diha mga kabarangay. Kung init kayo, ayaw mo painit. Nga na. Kaya doon mga alas 5, init lang gyapon papalitoy. Ah, papadyo. So, muna nga sa mga init sa politika. Okay, so unay kong panahon mga kabarangay.